atong tanan. Siguro sa atong mga gibasa karon gikan sa una og sa Santos sa Ebanghelyo, kini nagsulti mahitungod una sa pagtuo o kanang giingon natong pag-andam. Humble faith and about the vigilant and preparedness. Siguro makigsoon sa unang pagbasa, gikalipay ni San Pablo ang iyang nakita nga ang mga tao na himong lig-on sa pagtuo. Ug miingon siya, ang inyong pagtuo nakapalig-on usab kanamo. Ug kami nagpasalamat sa Ginoo kay ang inyong pagtuo mitubo, ang inyong pagtuo na lig-on ug kamo nakapalig-on usab sa pagtuo sa uban. Siguro magigsoon kini usab nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi nga kita pinaagi sa atong pagtuo, kita makatabang o kita makapalig-on usab sa pagtuo sa atong mga kaigsuonan. Dinhi sa Ebanghelyo karon, usa sa mga gisulti ni Jesus mao ang tinuod nga pagpangandam. Kay lagi ang Ginoo moabot. So mao kana ang kamatuoran. Siya mo anhi kanato. Siya makig-uban kanato. Apan tulo ka butang ang iyang gipahimo kanato. Of course, una, there is always that element of surprise. Mao bitaw nga iyang gi-mention ang image sa usa ka kawatan, no? Kay ang panimalay, bisang kinsang panimalay, wala kayo masahay kung kanus amo abot ang kawatan, no? O dili siya mutugot nga lungkabon ang iyang balay sa kawatan. Mo na ang giingon ni Kristo, ang iyang pag-abot walay bisan isa nga nasayod kung kanus siya moabot. Apan ang iyang giingon, muanhi siya, moabot siya sa atong kinabuhi. Mo na nga ang ikaduha nga punto nga iyang gustong ipaabot kanato, nga kinahanglan kita kanunay nga mangandam, no? So, vigilant preparedness siguro directly nagpunting kanato diha sa tinuod nga pagpangandam. Unsa man ang atong andamon mga igsoon, ang atong kaugalingon. Kita ba angayan sa iyang pag-abot? Kita ba andam sa iyang pagpuyo diha sa atong kinabuhi? Mabitaw miingon siya nga bulahan kadtong sulugoon nga buutan og buutan og maayo, no? Nganuman siya nagbuhat sa gipabuhat sa agalon, ang pag-atiman sa laing mga sulugoon, no? Ang paghatag og pagkaon sa saktong panahon ug labaw sa tanan kining maong sulugoon piyalan sa daghan pang katigayunan sa iyang agalon. Ug mao kini ang buutan nga sulugoon. Siguro kana usab nagsalamin sa matag usa kanato. Asa man kita dapit. Tuwid kay si Kristo usab nagsulti sa dili maayong sulugon kung unsay iyang dagatan sa panahon sa iyang pagbalik nga siya wala mangandam ug wala maghimog paagi aron siya dawaton diha sa iyang kinabuhi. So mga igsoon, kini mao ang ikatulo nga punto. Nagpahinumdum kanatong tanan nga kita maghimo og maayo, magbuhat og maayo aron kita dawaton og piyalan pa sa Ginoo sa daghan nga mga bahandi ug grasya nga iyang ihatag kanato. Mga igsoon kadiha Kristo, daghang mga panahon nga kita wala mahimong maayo diha kaniya og sa atong isig ka tawo. Kung mao kini aniya kita mangayo og panabang, mangayo pasaylo sa panahon nga kita wala motuman sa iyang mga sugo. So kita manghinaot nga unta sa iyang pag-abot, sa iyang pagbalik, sa iyang pag-anhi kanato, kita tinuod og kanunay nga andam. Again, the element of surprise kana mga igsuon ang atong hinumduman. Sama kini sa kamatayon. Walay usa nato nasayon kung kanusa kita mamatay. Pero ang kamatuoran nagsulti nga kita mamatay ug mobiya gayud nining kalibutan. Mao na nga kung mao kini ang realidad, kung mao kini ang kamatuoran, isa lang ang atong buhaton,
mangandam kita kanunay. Hinaot paunta.